Kagwapa ba gyapon aning nawong ani? Mura pa jud flag sa Pilipinas. Kay ang ubos color pula ang lips. Tamis pa jud kaayo. Mura jud watermelon. Ya ang taas color blue ang mata. Nakanindot jud mata eh. Mura jud naka-contact lens. Pero natural lang. Wa pa jud ni kaagig black eye. Swerte ba sa makakulata eh. Ang aping. No, daghan kay stars. Na flag jud lagi. Bisan pagkadaadlaw di ini mag-celebrate og independence. Eh? Bata kay nawong. Ka-perfect ba? Kanus-a pa man ni matigulang eh? Kung mapalit po tag ilim nun, bibiron ang ihatag. Saan naman ni eh? Eh? Mura jud bag-ong panganak, nga wa pa naputlag pusod. Wala na ni maho pa jud ang inunlan.